Matay ni si Hepe. Iini man ko gi-assign. Kabalong mingaw kaayo hiini. Wate makit ang mga motor. Sabi madak pa nato hining mingaw maaning bukid. Bas ng kuha na gwen eh. Abuang sila gwen si Hepe sa atong kauban ako. Na atong longsod nga ko rin nahiring bukid. Tayo si Hepe. Saan pagkadak ko na ato ang rank ko ini? Kasi padakop niya ihalas. Ihalas kay makadakop ka. Apo sila na ako niya akong 45. 300 ka buto. Nangaringkat na. Matay sakto baka kunig ng halangon ni atong birthday na akong amigo ano eh. Okay na na. Madawat na ninyo. Anay, dalag man na. Uso ra bagong tarik-tarik ning bukid. Manari man dyan eh. Tao ko eh. Anday kay mag-pismas ko ani kay hindakpan ko unja matay hirada ta eh. Di ta ka pa-birthday sa tong amigo. Bangi ko no. Bangi ko. Na. Dong, Ay, mabuntag sir. unsa man naman manok dong? Asa magapanare? Dili man ko manari sir. Ako yato di atong amigo na akong birthday kay halang-halangon na mo karon. Mananaman. Adili Zod. Manari juga kay gadala kag sunoy, gadala pukagbag basig na bulang na. Dili sir kay. Kaning baga sir. Isudla na ako ni regalo sa akong amigo. Na cellphone dire. Kung ihatag niya na kay mo gipangayo niya. Best friend sa mi kay ato. Adili gyud. Imo man ay friend din ang imo cellphone ito unahan kay mo ipusta na imong manok. Matay na sir. Lisuda ka na yung pasabton. Singka ka oh. Plus 250. Singka ka. Matay ng kalaki ni mo sir. Wala na mauna. Giukukan man ko ni mo. Matay. Umaon magani ng kwarta na ako wa kaabot og 150 gali. Sukol ka na ako. Ug ka na imong manok kulay pismas. 250 plus 250. 500 tanan. Sir, wala ko isukuli mo sir. Matay na. Aw pila man na imong kwarta diha. 100 na sir. Igor ay pang palit og lamas ani sir. Panghalang-halang. Karay na imong kwarta bisag 100. Ug ka na imong manok, ma-impound na. Dito na sa munisipyo i-claim. Ug di nimo ihatag, ikaw mo'y mapriso ug magagmulta pa sa kag 30 mil. Wala naman sir. Para sa akong best friend. Itong birthday niya. Wala dyan. Isikap og pulis. Gini, naana dyan ka pang tari iitur, kilabol kami nga kayo hiini nga. Ika pang tari dyan ako ni Round. Napo ka pang postaos, kagatos. Ada. Anay, nangamay dagang muta. Pugi. Naaman siga, sulong-sulong hatong baba. Nahal ba ko ba? Mata na aduno nito, mingaw ka ni kalsada ko. Dagaw mga muto. Naaduno na. Ang ato na ako hiri de boy kay. Ba't naaduno rin, hindi sila ako hiri. Harap mo na. Jiste!
Pilay matay. 200 dia. Aku masyador. Oh, sige tamen. Sige. Oh, masyador. Pusta si Lulo. Sige. 50 mil ako. Kasado 50 mil. 10,000. Larga. Piso 100. Oh, sige, larga. 300. Kasado. Pwede ko pusta? May turok mong lansang. Ariya makarurama ng panggi. Dalagan mo ng manok ng ibahian. Ayaw ba ay mo kadlaw? Ako'y bahala. Nanalagan man sila, ano mo pusta ko? Para tayo tugtuma sa lolo Paul. Try ka ko. Uyab na ako. Madunggan na nas lulaw. Sige. Madunggan ka lulaw. Apakiran juga na. Action. Kulang imong... Dapat pang milinaw. Sige, pat milinaw sige. Kulang imong kwarta. Dayon. Kanang... Gabasa ng iro. Sige. Kulang na yung kwarta. Plus impound mo na kay wa kapis plus. Be. Dilir na ga video. Ay, apil na to si tatay oh. Oh. O tatay. Naaboy budak sa praso. Tay, ge. Sige, tabel. Oh. Ako'y bahala. Oh, sige, logro this. 10,000. Oh, sige. Pilay matay. 200 dia. Aku masyador. Oh, sige. Okay. Abilon ya, abilon. Wala to. Okay, nilog. Balik tadi. Sige, wala pa ayara. Kumidakpan taon sa. Yo, balik ra ka di. Ara sa kabard, balik ka diri. Sa dito sa kabard. Mana ra ka diri. Moingan ra ka part. Part. Moingan ka og kuan. Impusta si tatay, impusta. Oh, nasi play, balik. Sige tamen. Ha. Sige. Inilog dire, diam mo na. Usap, tay. Kanunay pagyutan. Okay na. Okay, sige tamen. Acting na. Stay. 50 mil ako ah. Sige. Ako'y bahala na. Sige. Play. Lansang mo bulagan mo. Oh, kana. Ako'y bahala. Ito bahala no. 30. Usbala. Sa. Ako. Hoy. May turok mong lansang. 30 na Ariya makarurama ng panggi. Dalagan mo ng manok ng ibahian. Ayaw ba ay mo kadlaw? Ako'y bahala. Aguanta ka no.